Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Doming ginaingon, mas maayo pa nga masulti sa tinuod kaysa mga makak. Kaya ang mga bakakon, may imperno man kuno. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Baby, Ay, may kiniya ka pa. Timing kay mamahaw na may kaon din eh. ikaw rin usang namahaw. Hay, maday si Dumi, ng imong bana. Natug, papa. Alas 9 nas buntag, natulog pa. Di mo na siya. Kadlaw nang nauli, ang butog diin gikan. Sige na, pamahaw na li. Bibi. Ayaw pasag din ang bana ni mo, ha? Ang kadlaw na mapauli. Pangutana pitaw pa nagsaw eh. Kung may time ka. Kay kasagaran ba mga bana nga kadlaw ng dugay paulis ila na anay bisyo? May baw bitaw ko anak pa. Nabuang man na scatters Domingo. Dako ang karudao gabi si Osting, by the way. Ikaw? Na, perting, naku agpildi bay. Unsaw na akong gisulti ni mo, bay. Ha? Ahay. Bida, padago lang kag kausa o kapila kay gayon na ng scatter para maanad ka. Man ka duwa ka pirmi. Ya kasigaran, hutan yung ka anas kwarta. Ay, mo bitaw. Nagiligay ko ka na, pindig 500,000, di ba? Kinsa? Katong nas Facebook. Oh. Oh. Mo lagi? Mo yaw-yawan bitaw kong bibi. Ikaw hinihinay yung naglikay ng duha, oy, by the way. Bida, ikaw rin lang kansiho na. Unsay wa na kay nahibili sa mong sweldo, Doming. Maulagi na bibi, nahurot. Tungod na sad sa sugal. Anang scatter. Ay, no, nagugkasuko, day. Kasi may malipay sa mong kasugarol, Doming. Wala tayo bugas. Mangita ko. Sus! Hoy, Doming. Ikaw din na, Maris. Ano di ikaw ay tulala man kadiha? Dako kag problema no. Tag-an man ka, Maris. Wa na po ka pa chargeran ni Baby? Ay, wag yun ko'y problema ng gerger, Maris. Awan sa di mong natulalaan diha. Ay, bugas. Nasuko na ko sa bibi. Pumas ako diha, be. Oh, pila. Diyan ang bugas. Diin man ka, ana, ha? Diin ka nakagurdo, ana?
Ay, nagpangutangan na good. Basta naan tay bugas. Maayo lang ka mo hatag og kwarta sa lain da. Pero nako, laom kay kag bulsa maris. Hello, di ay. Taka lang kag sulti gada. Doon ay nakasulti nako. Nga, gihatagan ni mo kwartas duming. Unsa, may relasyon mo? Ha? Ha? Sabi di ay. Taka lang ka. Nang huwam siya, dito hatag, huwam. Ah, may relasyon yun mo. Agay! Naunsa ka man! Tagi ko kwarta maris. Agay! Mangulata, mangka! As kamunog ang maris yung bana gabi, bay. Nga naman ba? May nakasulti man ko no niya nga gyatagan og kwarta sa maris. Ah, si maris ba? Naigyatagan kwarta. Ikaw mo gitagaan. Uy! Ha? Di, uy! Ay, sus. Ay, nila Di- mamaka. di lagi. Tinood, ha? Tinood, sultis tinood, ha? Ganing, wala lagi ba? Mm, Pero, huwam to dito hatag. Huwam? Ako tong bayran. Buyo. Uyong Maris. Ano na, tugbay rin, Duming. Total, nakigbuwag naman po ko sa kumbana. Makonsensya mo ko ini Maris, uy. Duming, kita na lang magtipon. Ha? Unsa? Forte, may palagang lakas mo. Uy, ayaw, ano Maris, uy. May asawa taong kus, bibi. Impas ang imong utang. Kung mintinon ko ni Muming, 2,000 ba yatong imong giwaman ako. Eh, bayran mong gusto ka, good. Ay, wak ko magkinahanglan lagi kwarta, Ming. Ikaw ang akong gusto og dili kwarta. Pinakog ni undang na kag-scatter, Ming. Sige pa di ay ka. Ah, Ha? Ah. Oh, Ay, naku, yaw-yawi ha, bibi. 5K? Di man ka ini nga, wa pa man may sweldo. Ako nang daog sa scatter. Unsa? Imo na na. Bahala nag-unsao na nimo. Oh. Ayaw nang paundangan ng scatter, day. Bye. Sabay. Makak na lang ko, bay. Hasta malimpag lang. Daan mo ka ba? Bakakon magyud ka, ha? Beduming bakakon magyud ka. Makak na lang ko, aron di kahalatas bibi nga. Jirjirming Maris. Bida sa? Taka mo ba eh? Tungod la scatter, magnagpakasa kasi inyong kabinyoon, probida. Pejipoy. Lisod mang undang scatter, eh. Hahay ni mo! Okay. Probida, no? Scatter cellphone. Scatter, pwede mo sa bares! Dali, suda yun, Ming. Isigla dahil ng putahan, Maris. Wait, nagdali man ka nga maka-charger na ako. Dili, uy. Nga na rin nagsige makagalidas bintana. Isigla na yun. Oo, lagi, oh. Nga na di ay ka. Kita gito na ko nga kung ugang lalaki na nga misudi ni sa imong giabangan. Hadlok di ay ka. Si Mihadlok, uy. Semihadlok naman di ay. Dali na, bago kong naligo. Wa pa ko kaihi. Huwag ka kabantay nga nagtapis pa kong tualya, oh. Tuyo ni mo sa... Always ready na lang ko ini kay anytime mamuanhik ka sa amo. Parehas ini, ready to fight na ko. Ay, Ay! Ang gapos na yun. Pero mahupunin ka nga akong gitapis na. Ay! Ay! Agay! Sakit na to, uy! Sakit! Maski sakitan ko, Duming! Ano di ko? Ngano? Nag-unsa ka sa giabangang bahay ni Maris! Nagsugos bildo! Oh, Unsa? Nag-unsa? Karon tulala ka. ay,
Tubag ako! Aling, kalma lang, bibi. Dili ni madagkalma, Dumeng. Nag-unsa ka dito! Kuhan lagi. Nag-unsa ka sa ilang mali! Nag-scatter! Mauna, nag-scatter mi ni Maris. Kumaumos ka si Maris? Kumao kay bibi, uy. May kay siyang mo-scatter. Mao ba? Maayos ang muskater? Diri sa tong kwarto, Dumeng. Diri kay kamausay kong muskater. Mag-scatter ta! Ano man? Bahalag maimperno ko sa akong pagpamakak sa akong asawa. Basta kay dili ko kumusulti sa tinuod, nga dili kay nabuang ko sa scatter nga duwa. Hasak tang Maris, nabuang na pud ko. O kato mga kasama, ang kaagi ni Duming, dinining tulumanon. What's the style? Nag-scatter ko no style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.